back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Gikan ta sa ilang Lolo Sisoy ug Lola Isang. Niapit ka sa usa ka bahay nga atong nagyan. Kay giduol ka itong usa ka babaeng guwangon nga sa akong tan-aw. Usa ka lumad. Ug dayon mikuyog kaniya didto sa luyo sa bahay nga iyang gibarugan. Diin man mo paingon. Sa usa ka bahay nga karaan nga nahimutang medyo distansya sa bahay di na to makita gatong babae nga medyo guwangon. Ug giunsa ka man niya nga mingon ka man nga mura kag naglutaw sa pangano da. Giunsa ka? Oy, onggoy. Ha? Malisyoso ka, no? Yatagan mo ngilad nga kahulugan ang pagdaad tong babaeng guwangon? And what else would I think? Kabantay ka? Ting-ting ka dyan. What else would I think? Duha gyud ka isina ang mahimong mahitabo. One, either iyang gitugyan diya nimo ang iyang pagkaguwangon kay posible nga uhaw siya sa lawas ng kalipay. Two, ikaduha, masig drug lord o pusir to. O niya, iya kang ipatilaw sa himaya para mabatay ka na yun. Iya kang ipasuyop or kaning... Kini, oh, kini. oo, Kining kumuha, wa pa ginakatilaw ini. Wa pa gitingali kung imo gina i-insister na imo gisulti karon. Kini? Kini. Anya, kay joke naman to, ha? Oh, lagi. Ay gani, gibawi din nimo. So wa pa makatugpa ning akong kumo sa imong naong. Lagi. Ibantay ko. O pauli ganun taga sa atong bahay nga may bukol sa agtan. Huwag ka magwilingi-lingi nga. May uban na yun itong babaeng guwangon. Mo ba nga, kalitsi ko nga, mura ko ka nang bad trip taon ko ba? Ang abi masagyan ako, gituyo sa nimo ang wa pagsunod. Huwag ko musunod kay. Huwag ko i-advise sa leader. Aw, mausad. Ani nigaw, Ha? iya kong gihangyo sa pag-uban niya sa ila tungod sa iyang anak nga babae. Nga, murag, wa na hinoon sa maayong kondisyon tungod kay napakyas ang gidamgo nga makahuman gyud sa pag-eskwela. Nganong naingon man, anak? Ilamang gipugo sa pagpaminyo sa usa ka tawo nga salbahis. Nga wa gyud magustuhin ni Adawiya. Moningan? O, Adawiya. o ang nang nahitabo kay pinugos. Way maayong dagan ang ilang panag-uban sa usa ka lalaki nga maoy gibuya sa iyang mga ginikanan ni Adawiya. Adawiya. Sa panahon nga gustong makighilawas niya ang nahimo niya bana, Nakigilawas. kinahanglan pa una siyang bunugon. Burugon. Hiktan sa masahayop Hiktan. para di makalihok. Aron sa pagpanilipod siyang kaugalingon. Bintras gipahimuslan. Bukal ang akong duko. Lo. Nahinumdum ko ni Aliyah. Lo. Kumusta na ka siya? Nabuang na ka sa! Sorry, nagud. Nagligaw-lingaw lang, uy. May ka diyang ligaw-lingaw. Kaya ako giyang gipakuratan. Ay, kasuko, good. Ay, kuyawa lagi na ko eh. Aron di ka makuyawan, adto ta dito dapit. Dito... Hala! Hala, si Gwapo! Nga naman, agay, uy! Di ko gusto magigsulti niya og usab. Mang dali, mulihay ta. Dali. Ano ko, uy? Nga naman ka? Lupit pag hindi mo nakakita og multo dihang nalantawan ni mo si Gwapo. Kagwapo ato. Pero nahatlok man kaniya nga man siya isa ni mo. Di ko ganahan niya. Ug wa ko malipay nga na asat siya dinhi na ining eskwelahan. Ha? Naglagot ko niya. Bugal-bugalon ka siya. Imo sang isumbong nila ni Mami Merced o Ate Sheen, Aliyah? Imo siyang isumbong? Oh, Ayaw, uy! nga naman. Naluoy ka niya, Ada? Milaban ka?
Ngano di ay unsa gid yang gihimo nimo? Para kadto lang nga iya kang giingnan nga tao ka. Kumitsura tingali to Aliyah, uy. Pasayloan na lang gud siya gud. Ikaw pa ginangay pasaylo para niya? Kay nito omang ko nga kumitsya na gitong iya. Hala ka, kung dili mo pasayloon. Kung dili ni mo siya pasayloon, di na gid ko motuo kung musulti kag usab nga nag-ingon ang Ginoo nga pasayloon nimo kadtong nakasa nimo. Unsa? Mauna. Sige na lang, uy. Karon akong kalimtan ang iyang gisulti. Pero kung iya pa ganing usbon, dili kay ni Mamay Merced ra og ni Ate Sheena ko siya isumbong. Kung dili, ni Daddy Del. Ni Daddy Del gyud aron anhiun siya og kasab-an. Pagkidagog yung sayop anang imong gibuhat, ay, gusto ko makatugog sa'yo, pero minom ka og kape. Okay pa ka, nagaw? Ha? Hindi ba ganiha? Kabantay ko nimo. Ganiha ka pa nagsige o ka ng kutaw, ana. O sa pa may laming imnon, ana, kung mabugnaw na kayo na. Anugon kayo? Ha? Angon sa? Si Adawiya. Ang unsa lagi ang giingon nimong anugon, unsa man gaw? Kon, si Adawiya ba? Gwapa kayo? Mas gwapa pa ni Aliyah? No, dili sa noon. Para nako, way makahimo sa kanindot sa dagway ni Aliyah. Pero gwapa man si Adawiya. Pero, dili gid niya mabintaan si Aliyah sab. Pero, sa mga yung rason? Ha? What's the reason? Nga nakaingon ka man nga anugon si Adawiya? Kung madayon ang iyang pagkayabag, Ha? may nakita man ko kung timailhan nga kung pasagdan na siya sa iyang kahimtang nga nag-inusara lang. Piligro nga madaot ang iyang panghunahuna. Kaya ako nakita nga apektado gid kaayo sa nahitabo sa iyang kinabuhi. Wala siya na true magaw. O para nako, nagkinalan sa counseling. Unya, dili gid sa tugutan nga magmokmok lang. Pirmi lang naa sa bingaw kaayo nga kwarto. Kayang nahimutangan. Dito sa bahay nga karaan. Okay rin sa dili pa ko malimot ba? Kinahanglan nga ugma, ato siyang balikan dito. Kay gusto na ko siyang tabangan. Uy, come on na. Why waste your time sa pagpunay kutaw ng kape? Come on! Marong na diha. Aron mo pahuay na. Iskalayo ito na imutangan anang giplanuhan sa nimong tabangan. Kinahanglan yun nga. Mugikan tag sayo. Ina okay. Daan Okay. ko. Saba gaw eh. Sumtaong kay. Daan ko. Pero anda mo na to ang angay natong dadon para sa iyang sinugatan. Girls, tana mo sa tubangan sa altar. Let us pray before going to sleep, okay? Unsa ganito gitugo ni Daddy Del ninyo? Nga dili gid malimot sa pag-ampo. Kung mauna, dali na mo. Kay nagpaabot na si Mami o si Ate Chay Chay. Ay, correction. Yaya Chay Chay. Wow! Naibaw ba mo, girls, nga kung mo smile o mukatawa na gani mo? Mulutaw kira ninyong beauty. Makita ang dimples ni Alea o ang mga nindot nga ngipo ni Ada. Thank you, Ate Sheena. You both are so attractive. O kaibkanan kaayos sa mga boys. Pero ingon si Daddy Del, iwas muna sa mga boys. Og ang atensyon naagid sa leksyon. Correct kayo dyan. Kay asa ra bagud unya ng mga boys ba kung makahuman na unya mong eskwela? Mahimo na mong professionals. That's right. Ay, Mami! Pwede bag-on ya na ninyo ipadayon ang inyong istorya? Kung mahuman na ta sa atong pag-ampo sa Ginoo? Yes, Mami. Yes, Mami. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!